Good morning, may buntag. Adlaw karon sa Sabado, December 12, 2020. Wala may duty duha sa kong asawa. Aris din ang duha. Ang oras oras lasay sa kabuntagon. Busy na akong asawa, buntag pa gani, busy na. Busy sa Shopee. Nang sa kabayan? Busy sa Shopee. Busy sa Shopee. Oh na diha. Luto sa ko. Mao na diha ron, busy na sa shopping isa. Luto kanon. Ano mong routine pag walay duty, dugay mata pero nagin mi duty. Alas 5 pa mata na akong ting duty. Alas 5 sa buntag mata na gid mi. Sa gani alas 4:30 pa. Pero karon kay wala may duty. Mo ni nasa isip ng mata, masawa sa ilong ng mata, alas 5:40 na mata na siya kay nasa gikuan siya sa iyahang trabaho, gidukduk sa computer. Ay, computer laptop diya, gidukduk siyang laptop. Okay. Ini bukan tubig. Yes. Karong adlaw busy ko karong adlaw kay magpaayo ko sa kuang body. Paayo ko sa motor karong adlaw. Ay, tagong dinan si body. Samtang kuang, ikaw may magkape ka? Magkape ka. Pwede gatas. Pwede gatas. Gatas ka? Nagkusiri beli gatas. Nasa pitas balay. Gas balay no, ay na. Gas balay kayo. Gas balay na bilhin. Asa yung baso yung balay? Bawa gamahaw, payo kong motor. Nga, Install sa motor, payo kong motor. Grabe lagi. Isang yun din. Alam mo, kuhan na rin sa Shopee. Ganyan ito, ito ilang dusi-dusi, good. Itong 12 nila pa. Regulator na, Lazada, yung anak man. Big Christmas sale. Oo. I-try daw. No, dusi-dusi, oh. Super deals. Mas mga kuan pa niya, mas barato siya. Free delivery siguro na. Try daw. Mas tanaw rin mga kaso may bread 7 sila. Tanaw daw. Kung akaso breed 7 li, tanaw daw. Akaso niya. Space breed 7 li. No. Wala na isa lang. Wala dat. Wala dat. Li lang li. Okay, li. Okay. Sila. Tanaw daw pila sila ha. No product pounds. Sa Lazada, kay China, wala siya good. Ay.
Shopee. Ay. Mhm. Kalau tayo panaboron na. Ugma na lang. Huwag lang no. Mga payo pa ba kag motor? Tama di. Dugay lang yung mga break. Do kabuk break ang bayan niya. Lagi mo man. Dali na eh. Nagbike kung tako, wala size na ako kamata eh. Na-prepare na ta. Na-prepare na ta kung mga bike. Sumugay mo kamata. Now. Prepare na ta na ako kung bike. Dugay mo kamata. Kung bike na ko. Pero tanaw kong bike, pantugay mo kumata. Ay. Dapat na mag-bike untag ako mga siguro mga alas 5 sa buntag. Nagsalig lagi. Sabado karon. Ato nga. Kung wagi medyo kung lang duty sa mga asawa, matagi mi kayo eh. Sa gani alas 4:30 mata na ni. Luto. Mga pilitan ninyo. Tuwaran tayo nun. Hindi ka rin gatas hindi mo. Paano na gusto ka balay? Nga lang. Balis na nakasakang ganyan. Ano? Nga lang. Yan na lang. Pag may pamahaw, paitan na lang ka. Nawasawa, busy kayo siya. Siya pipi! Siya pipi! Yan, nagod ka mo ito. Tiluto ng kanon. Masang iprosin mo dito kayang gihumulan? Dito umul. Ano Ay, ba? kanto. Siomay o kon. Prisa? Kanang chicken na tosino. Chicken tocino. Steam lang ha. Ay, ang Ang- kuwan, siomay. Ang siomay, ang tocino. Dito. Mas nito, papagapulahon yung mga ni Agi. Ay, Dili pula Di ba? naman to. Di mo to kailangan ipula. Kay masunog. Di pa nato itong pork. Ngayon man na siya good. Kaya chicken mo good na. Ano kayo, bawala tayo labunan mo eh. Dagan kay taglabunan. Wala na kayo labunan. Kung Agi, grabe, labunan na mo ay. Duha na mis kong asawa, pero ang labunan na mo, grabe, kay kinig mo kalaagan lagi usahay. Makalimot may panlaba og Sabado. Naan o busy gid sa pahay. Busy po sa trabaho, kay usahay, nalaagan ni agtog panabo. Ay, 12,000 ang usmo mine. Mahal na ang usmo. Ayun na, ayun nga ni man. Kato na, ako ba, akaso grade 7. Mas bahong po siya, ang akaso mo eh. Tapos siya si ano? Ito kadang na isda ba? Baka naman ate. Ano di ate na pulapo ugat ng kuan? Mayabaan, talakitok may na. Lamin. Nasa drone. Ano man? Jesus ay lagi na pag. Mapatag drone ay nang bratuhon kay ang kalidad ang bratuhon nga drone kabalo nakadaan sa kalidad. Mas ba pug itong drone nimo nga nay presyo. Kaya nga nga drone na way kalidad na. Ang problema ka pag abot sa may makabarato niya. Mo lagi makabarato ka pero ang kuan diha
ang kuha nimo sa kamera ba pag abot mo sa area. Ya, putlon sa nako kay tiyosan sa nako ni akong kape. Balik ko niya video.